Sumayong buntag guys. So, nakalimot ko o great ninyo kabuntagon da. So karong buntaga, magluto ta og pamahaw. So among pamahaw karon is fried egg o buwad. So kay Holy Week man, so wala sa tay karne karon kundili ares lang ta sa mga minor nga pagkaon no, sama sa buwad, isda o kanang unta o kanang itlog. So mutiis-tiis at tag di ta magkarne kay isang araw o dalawang araw ra man pud di ta magkarne no. Ang Ginoo nato nagsakripisyo tibuok kinabuhi nato. Tibuok kinabuhi nato nga buhi ta no, di ba? Kita nagsakripisyo mga duha ra ka adlaw nga dili mo kakaon. So kaya ra siguro natong di ta mo kaon o mga baboy sa kay mas lami man jud ning buwad ay balag taas og dugo no. Lami jud ang buwan taob jud kaldero ang buwad nga sudan. So muna guys, nagprepare kog pamahaw namo and at the same time magprepare ko og para adto mag-vigil mi sa patay. So guys, so mamaong nga tag pamahaw and inom tag kape. So magkape di gyud na mawa sa kabuntagon. Napoy pan no. So busog ra gihapon ta bisag walay karne no. So mabusog gyapon ta sa blessings nga hatag sa Ginoo sama sa mga pagkaon bisan man to ingon nga dili kayo kamahalan nga pagkaon pero makabusog kaayo siya kay gina-bless na sa Ginoo para sa atoa para mabusog ta. So daghan kayong salamat sa pagkaon nga among kaon karong buntaga sa sunod adlaw ug sa sunod pang mga adlaw nga ihatag sa Ginoo nato no. So guys, salamat sa pag-support and thank you for watching and this is my Kenzie or Kenzie Uy. So Joan Oy. keep on watching and thank you so much. Thank you. Bye.